May gani dyan, ning bayad si Maritas yung baluwagan. Kapait-pait patagbugas. Wala pa, pas mo kita to. Aw, pasalamat lang yun siya kay buutan kasi kagawad. Kay mo man nisalo siya ha. Si Kagawad ni salo sa iyang baluwagan. Ay, uy. Siya, yahay. Asta nga yahaya. Pero natingala akong kagawad. Kay kalit na kabutan. Ha? Butan mo na siya, Birme? Suko, biya kito kay Mr. Limno. Kay nagpabuang-buang. Nga ako ang gituganan. Wangan ni mo Junoy mo dang gitugan. Alangan, huwag mong gunibayan niyang asawa sa paluwagan. Glasgawa ni mo, Junoy. Gilaglag man ni mong classmate. Naunsa na mga tawhanan ni. Di man kabalo mamayad og utang. Nagsaad-saad pagkatapusan, katapusan sa kalibutan. Tuon be. Buang lagi natin. Kagawa to. Alipay-lipay. Nang utang, printan. So may problema ni mo di ayot. Ang problema dire, kamo. Dugay ra mo sa isaad mga bayaran to ninyong giutan yung select. Ubayad lagi na, wala pa may sweldo. Ang sa sweldo, nare ka trabaho. Bayaran lagi naman ayot. Bantay lang ha. Ug di mo mayat niyang hapon pa barangay ta mo. Ah, grabe po kay pati isa ka silik pa barangay mo bayad lagi mo niya. Siguraduha lang jud, bantay lang mo. Buang nga to eh. Kato mo itong January na utang na to. Ugay no, abi na kung nakalimtan na niya ba. Wala kalimot eh. Wah, itong bayuto eh. Buang nga, saan to pagbayad ani ron? Maninuod ba itong bayuta to? Kalawgaw na ni Ron. Uy, pre, si Kagawad oh. Hala! Isputi nga, nag-insert pa oh! Gani, gikan ni nalibang ba? Tawagan ninyo, tawagan ninyo. Wad! Kagawad! Oh, nas kagawad oh. Kini! Kini. Masulod pa naging problema to. Kagawad na bayad na to. Silik na bitaw to. Ang gani. Wad! Wad! Nanawag na po ni mga palahubog ko. Disturbo kay ba kabalong natay diskartihan dito. Apitan sana ko ni mga buangan ni Bit. Sus na aras kagawad ay. Kagawad mo nang usa naman po yung mga kabuang ninyo diri nganong simong tagtagas ka disturbo kay mo ba? Nami hangyo si Mawad ba? Nami Saan na po nangangyo ninyo mga buanga mo? nakautang man itong bayot diri ah. Silik pwede ikaw sa bayad na tuwan. Mao lagi na inyo ang bisyo ako mamoblema. Inaw, isa lang to ka silikwan. Sige, isa naman kana kasilik. Bago na ko na bayaran. Tabangis ako ninyo. Oh, unsa man awad? Ay, na ako diskartihan chika sa unahan ba? Murag kailangan akong tabang ninyo. Bantog dai formado kay ka, naka-insert pag ka, mura kagikan na libang. Ah, binuang po ng grabe po ng hindi ka libang. May nang purma punta pa nagsa kay malaan tagtambay ba? Nga ako saman, musugot na to, tabangan ko ninyo, bayaran akong silik na giutang ninyo. Oh, sige. Sige. Dali na mga. Ha? Dali. Lalagyan yung Sige, trabaho, sige. inanira yung trabaho. Oh, saan man? Nya, Sus! Dali naman na kayo dai. Dali na kayo uy. nya, muna na ako dito. Oh, sige. Kami bahala. Bantay mo, aptik ha, aptik. Lagi lagi update. Take na. Muna na ako. Sige kagawad. Oh, grabe na Yo, kalaibon pa oh. Pura mo si James Red. Ang kainin nga Reban eh. Ba, nakuha na nagbadaan ha. Hoy, buwang ka, tag sa kalibo ni. Swerte kay ka. Pura si James Red na. Kuan ba? James Red na namayat. Mata itong pahumo di kagawad. Asta may suga. Isugay ka na. Urag pahumot si kong lolo. Wad, gay ko kwarta wad be. Na, pirino. Naunsa naman kasigi naman lang ka panilin siya. Gay ko kwarta bi, ato pirino ay mali. Mupalit ko magluto ko og soriso. Ang awar ang kalaki ni mong buwanga ka nasakpan lagi ka. Sige rin kung gatag kwarta si mo dito di ka paingon sa perido. Dili wad eh, namali lang di ko istorya wad. Pirino, ayaw sa akong disturbuha karong adlaw ha. Kaya na ako importanteng lakaw ba. Pasi sa dito ha. Ugma na ako isturbuha. Di ang kagawad eh. Dalo magkaybay. Balikol nang nakutuugma. Lagot ani eh. May pagwa ko diri dila agila kuya. Tiginlo ra man dayta diri ah. Huway sa ko diri ah uy. Wala bitaw sila. Ay miss. Uy, unsay ato? Kining mangutaan na lang unta ko ba? Sure jud ka nga kuya ni mo si Mr. Lem? Oo, ano man? Murag listen mong kay tuwan kay kato siya pating ituma ikaw oh astang puti ah. Kinawayon pud nimo uy. Di man isa pang hinaway pero ano man good nakita lang nako ba nga murag layo ra jud mo nang duha ba. Unsa man yung tawanan ni uy? Kining bago ra ka diri ah. Oo, nilaag na ko sa akong kuya pero muli man ko sunod si Ah, Mana. muli na di ka sunod si Mana, buong dali ra ba? Dikit man kay ka, isog dito na pay perfume nimo ga isog kaayo. Rag baho sa akong lolo.
Grabe po kasi kung pamot eh. Mahal ba kayo ni Gikan ba ni Gabrod padala sa kuha. Kung sa man juday toyo ni mo diri manghilo pa ba ako diri? Oh, kining... Pwede mga number ni mo? Ha? Unsay number? Number sa last to? Ay, dili sa last to. Number cellphone ba? Text ta ba? Uy, Ginoo. Dili naman na uso ron. Messenger na may uso ron. Saan ang messenger? Ay, Ginoo ko, mo diskarte na lang gani. Ignorante pa jud kaayo. Kanang Messenger sa Facebook na, dira na mag-chat-chat, dili sa text-text. Ay, wala na rin text ron. Wala na, uy, dugay naman na. Ang damay. Kawa ni eh. Wala naman dahil yung keypad na cellphone dahil text. Galas. Ikaw. Unsa man, napakaituyo kay manghinlo na ko. Ay, kita lang ay sa Panginlo. Tabangan nakadaron ka nang nakoy pangutan na si mga gusto mo sa lalaki. Ay, kalagot na lang jud ani niya, uy. Ang gusto nako sa lalaki kanang pet lover. Ah, pit lover. Pit lover man ko. Wad. Ano sa'yo problema? Ang imong husky o pitbull ba? Wapay kaon. Asti nga wala ni mo pagkaon na di ay. Wala pa ganino kay ang anang karne ni ikaw gina na short man god. Ay kabala ka, pa-deliver ta karne ron mga isa ka 10-wheeler. Tinwheeler na Ay karne. sa, giuni mo tong aircon nila ang kwarto, katong napulo ka buhok. Kasi ikaw gangon akong naski ba? Nalimtan akong isa wad. Iyon sa naubalik ha. Iyon ang isa kay gangon to. Napulo to ka buhok irkon. Oh, iyon ang isa. Siya Wala ba isa. isa? Nine ra. Lakaw dito. Stilan, tawanan ni nga. Grabe burit aning tawhanan ni. Tapay husky niya napulo ka aircon. Wa ka gabae. Tawanan ni, disturbo kayo. Sinsya na kay ka, kay naninterrupt. Ako mga husky mo ko dito, kay gangon mo ko di maunang isa ka aircon dito ba? Yung napakoy pangutana ba? Unsa naman pod? Ano sa may gusto mo sa mga lalaki day? Exist Gusto sa jud pet ka? lover. Oh. Gusto na ko sa lalaki kanang naisakyanan aron dili ko mainitan. Wad! Ano na po kabuang isturbo kayo mo ba? Ano man dyan? Ang snacks mong trabahan dito ba? Palitan sa nato to. Isturbuhan yung mga tawanan ni kabalong ni diskarte ta. Sige, palit ito sila. Gamita to akong Lamborghini dito. Tara nga, Bio. Nainayag lang ba? Pasig magasgas. Isturbong ka yung mga tawanan ni. Ang brigide pa gilito. Ni ang gihatag niya bi pang rusi. Isturbo ka yung mga tawanan niya. Mara na yung gusto sa lalaki, pet lover niya, kanong naisakyanan. Wala nilain? Napay isa. Oh, isa mo na. Buutan pero bad boy. Ah, buutan pero medyo bad boy. Wad. Okay na yung swimming pool. Nailuan na. Tila ni mo disturbo do kay sa pagliat. Kumana ginno akong swimming pool og kuan dito. Umanawad, umana. Katong 5 ka swimming pool. Oh, umana. Pasin na ito. Salamat ha. Kita tuwad, uy. Pasin na. Disturbo mo ka ni mga tawanan ni kabalong ni diskarte ta. Uy. Ano to siya? What na? Ay, may pagmuli. Kusasig paminaw atong mga istorya niya nga mga magic.